Samtang pamilya sa napatay nga kanhing student leader atol sa encounter sa Kawayan Negros Occidental, hugot na ang baruganan nga dili na nila i-claim ang patayng lawas nini og adto na ilubong sa maong lungsod. Ug iyang gibutyag mga higala nga mao na gyud na no final na ang desisyon sa pamilya. May labot mga kahigalaan sa dili na nila pag-claim ining maong estudyante mahigala nga napatay. Si Kapitan Kelly Quijada nga atong na interview kagahapon, ipaklaro lang nato mga sukid tigpaminaw kay basin og naunsang hitabuan na nga naman nga dili i-claim. Dunay matud pa mga sakop sa militar nga miadto mahigala sa balay mga higala ni ining ginikanan sa napatay og matud pa mga sukid tigpaminaw napatay kato si Vince Francis Dingding. Gikuyugan ni Kapitan mahigala og matod pa first time sa militar nga ilang gi-facilitate mahigala nga gisud na mahigala og crate na mga kaigalaan ang patayng lawas. Ready na nga ipada mga sukid tigpaminaw. Pero unang higayon day kuno ni day matod pa nga dili na dawaton sa ginikanan. Ato ni hatagag pagtagad mahigala although ni issue sad og statement ni ini ang Karapatan Central Visayas may labot ini mong issue mga suking tigpaminaw.